Run. Ayungod ko lang. Pwede, pwede mangayo. Tubig, umo kayo. Narakal ah. Okay lang. Pwede na lang eh. Salamat kayo ha. Walay bayad ni. Wala. Salamat kayo. Ako lang ning yatag sa inyo. Ay na, okay Gikan pa rin sa bukid. Dili, okay na wala. Regalo na ako ni. Sa ako lang ning yatag sa inyo. Ani oh. Bilko kabalo ko na. Bawal mga rimigo. Kabalo ko na lagi. Kay bawal ka diri. Kabalo ko na. Di wa mo umay kwarta. Nama ko kwarta dagan. Dili. Kabalo Bawal ka kwarta diri. ko na. Di bawal ka diri. Kabalo lagi ko na. Bawal. Nama ko kwarta dagan oh. Ha? Kao. Wala eh. Oh. Bawal ka diri. Naa dagan oh. Kwarta. Run.